哎呦我的妈！no no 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 May kuha. Sama na si Kalong. Ito may nakaang niya. Wala, nagtindog siya sa tubig niya. Ang niyang tinagaan mo, wala tubig. Ano ba? Oh no! Niya, wala ba kuha? Haka to si Kalong. Ako to suguon. Ako to siya. Ako to bidapit. Ellen boy. Sawan. Kita kan Kalong? Oh, kita. Haman siya tayo, naman siya sa sapa. Tawag ka sabi. Kaya na ako isugo niya. Dali ha. Sige. Hop. Long! Kalong! Oh! Long! Oh! Saman! May nakita ni mo si Iming. Ha? Ay, subong mo daw kaniya. Sa nangita na ako si Iming. Iming. Oh, Ah, may rapod kay wa mo ko'y kuha. tatate. Ali, ingkod ha. Ingkod. Ay, Ingkod. diri, Ming. Oh, dira. Oh, ingkod. Nganong to di mo kung gipangita, Ming? To, di pangita, teka. Nakoy isugo ni mo. Oh, unsa man na? Kanay, si Quinta. Uy. Hmm. Pangita ako sa taaw. Tigaan ko ni Mugsing Winta. Pangitaon ta ka sa tao. Tutok ulay ka. Di gitutukan lang kanako kay basig dili ka mao. Oh, matur ko. Oh, dira. Eh? Tukok ka mo sa galit eh. Tutukan lang kanako basig di ka mao. Tuna. Ako pangitaon ka. Oh, doa. 50? Oh, yun mo na. Sige. Unsa man tos iminggi? Iyam kung gitagaag 50. Ipapangita na ko siya. Nya masuko ra magtutukan. Ako ra mangisure ang naong ug siya bagyod ug basig dili mao. Ah, kana